Higugmaon ba nimo siya sama sa paghigugma ni Kristo sa simbahan? Paghupay kaniya, pagtahod kaniya, ug pagaampingan siya sa sakit ug kahimsog. Biyaan ang uban pa samtang buhi ka. Juwelen, dawatan ba nimo si Armando nga mahimo nimo nga legal nga bana nga magpuyo nga magkahiusa subay sa ordinansa sa Dios sa balaang kahintang sa kaminyoon. Mahigugma ka ba kaniya, maghupay kaniya, magtahod kaniya ug magpadayon kaniya sa sakit ug kahimsog. Biyaan ang tanang butang samtang buhi ka. Microphone palihog po sa aling microphone. Ano ba tadong? Praise.